Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Donna, 17 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitap. Uy, gaw. Gaw. Nainom lagi kag soft drinks. Nikaw na day ka? Wa. Hala. Di ba na pwede do? Makapas mo ba yan na gaw? Di man ko na tinuod ka. Kapila na ko mag soft drinks nga wa pa ko'y kaon. Wala man gud ko maunsagod. Na, wa pa na sa pagkakaroon gaw. Lano? Dona, kao na. Taod-taod sa ko pa. Nga naman, Nabusog man ko sa ikaon ako nga chichirya ganiha pagod. kao na mo dungan dire. Unsa ko tayo, nutrition nga magkuha ni mo ang chichirya nga waman. Dari na dayon, sundin ang tiyan ni mo og saktong nutrisyon. Palit Nga naman Mura magmutusok murag panuhot yun nita. Naplasan lang nako Uy, gaw. Grabe ha, Nagchichirya o niya soft drinks? Lami man gud Paris ka Ganahan ka? No, thanks. Di gyud ko hilig ana agaw no. Ikaw ba? Mao nidagan ng imong bugas kay hingaon kay kag junk foods. Samutan pag yun ang magsige nimo inom og soft drinks. Wow! So, doktor na karon. Oy, makasamot man gud nas bugas ng imong mga gipangkaon god. Gaw. So, wa pa kayo kung magsigig kaon og junk foods ug inom og soft drinks, daan na gyud ning akong bugas. Ay o lagi daan na pero makatrigger man gud na gaw. Grabe ka nag sugar no soft drinks gaw oy. Away mo sad na. Basta ako gisultihan na tika kay dili gyud na maayo ang imong pagsigig inom anang soft drinks ug sigig kaon anang junk foods. Dili baya gyud na healthy gaw. Kuyaw pa hinuon kas kidney stone ana. Oy, doon na. Naunsa ka god? Ganina ra man kung nakabantay nimo nga nag Sa tinuod lang, grabe gid ko kahingaon og junk foods o grabe sad kay ko makadag-inom og soft drinks. Permigit ko mag-stock ana sa amo. Bisag unsaon ako pugong ang akong kaugalingon, pero dili gid nako malikayan ug matintal gid ko. Hangtod nga nakauyab gid ko ug wa gid na mawa nako. Gani, kapila na may mag-away sa akong uyab, may tungod ana. Kay iya gid kong pugngan, pero gahi man gid ko Unya. Sakit jud kay akong tiyan, Paul. Pag-sure di ba? Paibaon ako sa mama ni mo, ha? Ayaw. Kay nahibaw kong yaw-yawan na sad ko ato. Madara ni na ako ang kasakit, Di na nabitaw tika nga ayaw na pagsigkaon ng junk foods o pagsig-inuman ng soft drinks kay makadaot na. Nakiliki, nahibaw kong saan ako. Anong pagsigi og balik. Musta man ang gibati ni mo? Wa naman kayo sakit ang akong loyo, babe. Pero inigpangihin ako, sakit. Nya, muna ko perming gibusaw. UTI tingali na da? Ha? Ingon anak mo ko ng UTI. Magsige lang dyan ko nung kag-inom og tubig, ana. Mo say sulti sa uban nga mas maayo ko no kung tubig sa butong ang imong imnon. Mao ba? Mo nang mas maayo nga sugod karon kinahanglan healthy living na ka. Kahit po nasad kay ko Ay, kapuya na ba sige balik-balik ti CR Dugo? Dugo akong iihi? Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man kaning akong gimo? Kidney stone ba ni or UTI? Ikaduhang pangutana, kun pananglit kidney stone ni, mawara ba ni siyag iya? Unsa may pwede na akong itambal ani? Doon na pa'y libreng check-up din sa syudad? Estudyante pa manggod ko. Ikatulong pangutana,
Naghinay-hinay na kog likay og mga junk foods ug wa na sad kay ko magsigig soft drinks. Aside ana, doon na ba ko ilaing likayan nga mga pagkaon? Unsa man klasiha sa pagkaon ang makaayo nako? Ikaupat og katapusan. Usa sa day sa problema nako, mo ang dili pagsigig inom og tubig, ilabi na kung makainom og soft drinks. Usa pa sad ni risk factors nga posible nga magka-UTI or kidney stone ang usa ka tawo. Usa may mga risk factors ani nga mga sakita. Aron unta sa akong paglikay og dili mo worse ang akong gibati. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran. Unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka mo. Pwede kanya padala. One wishes the best for you every day. Maog yun. Diling kay ka lang tagaan tag sa material things nga pasalamat lang. Pero mingon, good morning. How are you? Ana, kapag kanindot man ni ana, kaysa wa gay mo great nimo, lahos-lahos lang. Makapalapad po sa atay po nang namaingon mo, Dok, good morning, Dok. Labi nagmaingon, gwapuhan mo rong buntaga, Dok. Kay bago kong palapala ra na. Thank you. Gitawag ko nimo gwapo, bisag di ko gwapo. Nindot kayo nang naimo great nimo, no? Alright, so ang atong magtatampo ko ng adlaw si Duna, 17 years old, taga Cebu. I do not know where in Cebu province ba o Cebu City. Punto medical ang problema ni Duna. So kuno ning yung problema, kidney stones mo kuno or urinary tract infection. Estudyante pa man siya, unsa may tambal ani, man siya budget, unsa may kuan bata pa man kay ka doon, 17 years old pa man ka. So mayon tag magpa urinalysis ka. Urinalysis daghan tay makuha ang mga tubag diha or mga impormasyon unsa may naa sa imong ihi, no? Unsa man kuno yung mga hinungdan nganong naa may kidney stones. Mo ni yang pangutana ni Duna, no? So maningkamot tuyo ko doon nga mga katubag ko niya naay mga kidney stones tinuod. So may mga labi na kato mga diabetic nga mga tao, naghan yung mga anong takaso nga naay mga kidney stones. Pero akong balikon bata pa magkakayo doon. 17 years old pa man kay ka. 17 years old pa man ka. So di po ko mo tuo nga taas na kag blood sugar, no? Kasagaran maguning mga although na may no juvenile diabetes, no? Pero kasagaran diabetes mellitus ari naman nas mga idara na. So unsa may mga anta hinungdan anong na may mga kidney stones. Pero sa dili pa ta mo kuan ng mga hinungdan, wa nagi ko mo doon nga mo duol ka og kining government hospital di sa inyong lugar, manimutang din ka sa Cebu dapit para urologist ang mga doktor nga eksperto aning mga kidney problem, mga urologist, no? May urologist akong kaila. Dr. Iking Tinasas, no? Ako nang kauban sa Vicente Soto sa una og diri sa Chung Hospital, urologist ni siya, ha? So mga hinungdan nganong naamay tay kidney stones, mura bitog tae og murag munggos, dagko no ban magtaig kanding, dagko nung sinakaing taig kanding, no? Pero mga munggos lang, no? Mga tao nga kusog kayo mukaon og mga internal organs kay uric acid stones mo form na dada. Binagkusog ka mag-inom og Red Horse or beer or sa mga alcoholic, no? So, ikaw diha Lito, nahinay kag inom og Red Horse, ha? Umpoy og Joel, ayaw mo palabig inom og Red Horse kay mga simbakog mag kidney stones mo. Kining bro sa kog nag-advertise ng Red Horse no, pero any alcoholic drink for that matter, ha? Kanang shellfish, kanang mga sardinas, kaning mga gravies bitaw sa mga fast foods. Kusog na makakuha mga kidney stones. Unsa pa may light? Kung ikaw doon na, ha? Mukaon ka pero gamay ra imong imnon tubig, mao na posible ka mo develop ka ng kidney stones, no? Nya kung tambok-tambok ka, unya kusog ka mukaon og mga pagkaon nga tag-as kayog sugar ug salt content, ha? Mao na mga problema sa or rather mga hinungdan, ha? Although na po ni pagka-genetic noon. Pero dili magudtanan ay. Kung basta ko malikon kung kusog ka mukaon sa mga pagkaon nga taas kayo og sugar like fructose, usa kang fructose usala sa mga klase sa sugar, no? Ning soy milk, kining kasoy, kanang soybeans. O na mga makaform og mga kuan. Nya kining you have to avoid mga cola drinks or any drinks na may caffeine, caffeine content, Avoid minimize lang tingali, malison sa tag-ingon ayaw na lang yon. And then you avoid or minimize processed food, kanang mga black tea o kanang mga dutar ba ani mga chocolate hinoon. Pero kanang mga chocolate usa na
mga inungdan nga ng mga kidney stones ta. So, usa may mga maayong mga pagkaon nga dili na makadevelop og kidney stones. Katong mga ganina akong panginganlan, mo tay mong likayan. Pero kini nga akong panginganlan karon, mo ni ako ikasugyot nga maayo ni siya para nga dili ka magkasakit og kidney stones. So, mga green leafy vegetables, itong mga banana, avocado, melon, citrus, kana, nindot na siya, potato, cabbage, the best na siya para sa mga tao nga na kidney problem. Ha? So, hinaot nga, nakasabot ka, kining duna, ha? Bata pa man kay ka. Kung ngadto sa mga nagabihan ng gyud aning mga problema sa kidney failure or kidney stones, so siya ay lang iputaw itugot nga moabot ta sa punto nga magdialysis, ha. Ako lang karon, ha, kadtong naminaw na to karon kanang mga dialysis patient ayo mo pagtuon kanang dialysis tambal na siya, dili na tambal ang dialysis, ha. Wala ko mag-ingon doon nga ma-dialysis ka, in general lang niya akong ingon. So katong mga dialysis patient karon naminaw ayo mo pagtuon nga ang kanang dialysis tambal na siya, dili na siya tambal. Usa lang ni siya ka alternatibo nga pamaagi nga ang imong dugo gi-divert ni siya ngadto sa usa ka machine para ma-filter kay ang kuan mo sa atong kidney mo filter sa dugo para nga ma-purify ba siya temporarily kay di naman siya mo function. So nato na sa machine paingon. So mao nang 2 to 3 times a week na dialysis kay dili ni siya tambal. Alternatibo lang ni siyang pamaagi nga imong dugo kay di naman ma-filter, ma-purify sa imong kidney kay na may problema, muagi ngadto sa machine para nga di ka mahilo kay na-purified naman ang imong dugo. Alright, hindi na kasabot, ha. In general ni siya, dili lang kay ngadto ni Duna ni nakobot pasabot, no? Kung naana mo signs and symptoms of kidney problem like puffy eyes, murag cramps sa imong mga muscles, murag muhubag ang imong mga tuhod, bagtak, magsige ka ngadto sa CR, kaya uga ang imong panit nga medyo may pagkatol nya murag pirmi kang luya, di ka katog ganang mukaon, posible na mo na mga simptoma nga posible nang naa kay sakit sa kidney. Alright, hinaot nakasabot mo sa akong explicar nyo nga about ining mga kidney stones, mga kidney problem nga may problema ni Duna. Kung ngadto sa libuan millions nga naminaw karon sa itong programa, kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa kanunayong pagpaminaw, taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak armen. Daghang salamat o mayong